automatic ba nga ilhon nga sad-an ang driver kung sa panahon sa disgrasya o sa aksidente sa sakyanan nakahimo siya og traffic violation, pananglitan nag-drive while lisensya o while rehistro ang sakyanan o ni left turn bisan og no left turn. Unsay giingon sa ato ang balaod? Under Article 2184 sa the new Civil Code, kung ang driver reckless nga nag-drive sa sakyanan o dili ba nakahimo na daan og traffic violation labing minus kaduha sa nakalabay nga duha ka buwan sa wa pa ang bag-o nga aksidente, dunay gitawag og disputable presumption nga may negligence ang driver o duna siya'y pagpabaya o pagpasagad sa iyahang pag-drive. Ang buti pasabot sa disputable presumption, gikatahapan siya nga dunay pagdinanghag sa pag-drive. Dili pa kana conclusion, dili automatic nga siya nay sad-an. Kanang disputable presumption, pwede pa na niyang i-rebut ngadto sa korte.